Kaning lamaw ta guys. Kaning niang nagkuskos. Ako ni gagaw gikag bukid nun. Nya ako pod mo itigbuak. Ning ari na sila kay na sila giatiman. Nya alipay sad ko manikaari sila kay dugay na kaming panahon nga wa magkakita. Wani na ko first cousin. Kaning niya kayilo ako anang magulang. Nagkasinabot mi nga manglamaw. Nakoy mga igagaw pod uban nga wa pa mo apot aning dapita. O silang ipan-invite nga palaagon. O inom siya ng butong. Idugay na kuno siyang waka. Inom lang naa kay wala day butong o lubi sa ila. Sa bukid nun. Nga mo anay po'y mga lubi. So mo nang naglamaw mi. Napoy bata ang sigig saboy-saboy. Akuan sa tagbadlong kay simbako maigo anang sundang delikado. Ako nang tigbuak sa butong. Nya siya po'y taga-kuskos. Antod nga na nag-istorya by luanay may istorya may sigursa na lang mga palamuot o maritis pero maritis nga pakatawa lang. Nagbanding mi nagkasinabot nga magbanding kani mananay mong kinuskos pero upadjud na mahuman na padjud daghan na mong kuskusonon mga kuan ko na kabuok nga lubi nga nabuak nako mga 16 kabuok 16 or 17 ingon ana guys akong gidaghan kay mga mga uban akong mga igagaw gikan og Manila ay gikan og Usamis ug ang mga silingan for friend na ho aring mga silingan namo nagkatapok mi kay labihan ba jong dugaya na gajud ming wa mo magkabanding-banding o na yung ka-close sa una close kayo mi sa una sa mga eskwela pa mi nagka-classmate niya ning uban nang igagaw kan gikag Maynila ka-close na mi close kayo mi ana mga 40 years na magkita classmate mi aning ni kinadugad dyan nagajud ming wa magkakita ay gani na timing kay ni bakasyon lagi siya kay kasal pod sa anak sa iyang igsuon mo na akong gi-invite nga palaagon sa balay ug kanini ako ning first cousin silingan na mi aning ni nya kanang igsuon na sa akong kanang nagkurong naglingkod nga nay pandong sa ulo igsuon na sila tong isa nga akong classmate mao na ganina ang kauban na nga nagkuskus ug gani amo silingan ang palaag kay aron magkabanding-banding jud mi ba kay malipay ba ya pud ta nga dugayng panahon nga wa na magkakita sa atong mga ka-close sa una kani silingan mi kay mi ani so nilaag siya aron makaapil na mo og banding tapok-tapok nya kani suon ni sa akong classmate kani parente gyapon mi o igagaw kani siya Usamis na mo na nagkatapok mi nagkasinabot nangaon na mi nani sa muang balkon among balay ubre ra kaayo mi guys maora in taon ni akong balay